15 ka mga minor de edad ang na-rescue human nga nakalapas kini sa gipatumang curfew sa Cotabato City. Samtang duha niini nakuhaan pa og gituhuang shabu. Sa presinto 2 sa Cotabato City, natulog ang 15 ka mga minor de edad gumikan sa paglapas sa curfew on minors dihang nagronda ang kapulisan ug mga tanod. Gipangunahan mismo ni Cotabato City Mayor Cynthia Giani Sayadi ang pagronda. Matod sa mayor, kung kanus ako no panahon sa Ramadan, mausab ang pagsiaw-siaw sa mga pasaway sa katilingban ilabi na sa mga naglatagaw nga mga bata. Sabak nga motor, mga nagakarera sa kalsada panahon sa kagabhion. Ug sama sa naandan nga ginabuhat kaniadto sa mayor, iya kining ginapost sa iyang Facebook account aron mabulabog ang dili maayong mabinuhatan sa mga batanon. Gipasaringan sab sa mayor ang uban nga nanawag sa ilang mga padrino aron makagawa sa prisuhan apan wala kini miobra sa mayor. Sa mga first offender, warning una ang madawat niini. Kung masundan pa, pasakahan na kini og kaso ug masilutan og community service. Samtang duha sa 15 nga dadakpan ang nabilin sa prisuhan human nakuhaan og sachet sa gituhuang shabu.